uyab og foreigner. O kung anong na problema ko ani, ingon ani manggod ang mga paghitabo. Usahay kanimuda. Uy, bibing! Kamalipayon ko doon ni mo day, nagkanta-kanta ka pa diya. O sa ba nang imong gibidyuhan, oy, imong kanta. Unay, akong ipada dito sa akong boyfriend ka foreigner. Kay ni-request man siya, nay. Ana, ay, basig unsa na sa isurot i-request, ana, ha? Basig ka nang pasindon ka anang naghubo ka. Nanom rin pahubuon. Di, maghubo. Hilom diha, oy, pakauaw ka lang. Di ka mauaw nga makita na daghan kay uwat si mong lubot. Dahil di ba sa di magklaro, nay? Ay, hilom diha, oy. Nakita dako sa picture ang iyang BF nga foreigner. Medyo guwangon na, dili gwapo pero puti. Ang natural kay foreigner man di ay. Unya, kinsay nga anang imong uyab nga foreigner, bebe. Si ko anay si John. Usabay apelido anak niya. Mac Jolie. John Mac Jolie. Tag-iya nagkananan. Ambot lang ka, nay? Saronoy. Hala, nay. Nanahuwag siya, nay. Ay, tubag ka tayo na. Ipaila-ila ko. Kadiyot. Hi, hello, John. How are you? Hi, I just came home from work. You there? How are you? You still fine? Yeah, I'm fine as a fine sugar. Joke only, joke. Yeah, it's okay. I like jokes. By the way, I send you money tomorrow for your mother's birthday. Really? Yeah. Tell your mom advance happy birthday. Yeah, she's here. Want to meet you. She want to meet you. Usi akong birthday ba? Uy, layo pa man akong birthday. Uy, Ay, nagsapa ko. Ah. John? Yeah. My mother is here. She wants to see you in camera. Oh, yeah? Please. I want to see her also. Nay. Ingnan, nay, hi. Hi, John. My name is Tilia, mother of Bibi. Oh, Mom Italia. How are you there? I'm fine, thank you. You know, I love your daughter. I love her very much. Thank you for loving my daughter. Thank you. Maybe next month I'll take my vacation. So I want to go there in the Philippines and spend my time with my loved ones. Okay. Day, ikaw na sa day. Oh, kay mahurot niya akong in English. Usarabay ni kapalit akong in English. Yan, Binay. Ah. Hello, John. Yes, darling? Thank you for everything, ha? And also for the money. Oh, no. Don't mention it, darling. I'm happy to help you. Thank you, John. Wow! Hala, kadagan ko anang kwartaha, day. Pinadahan ni Janay. Nipadasan ako $500. Hala, do kwartahan, gide ng Amerikanoha, day. Unay, uy. Og ang nakaayo niya, nay, kay dili ang bukero. Ingon pa siya, nay, ay. You know, darling, I'm not rich, but I have money. Ay, ako pa ni mo na. Hagdo na ni mong minyo. Pakasaldayon mo ini Karenias, Pilipinas. Mabita na iya sulti, nay. Pero ingon siya, pagpaliton ko niya bahay o yuta. Para inigari niya, magpakasal dayon mi. Unya, naan na dayon mi kapuyan. Aw, unsa gud ay kamura di ay waday ko'y labot ini. Apil ka, nay, uy. Ang. Asa man di kapuyo. Aw, lagi. Iing na siya, day. Papangita ikong Amerikano diha. Bahalag ango-ango na. Sapa ka di, nay, uy. Sugot na kong tiguang nakaayo, day. Bahalag magsimot-simot na lang. Basta kwartahan lang. Nay. Murag yung nakajakpat ang akong anak kay di man ko daw Amerikanoha, dili tihik. Unya, nak, di ba miingon man to dyan nga palitan kaniyag bahay o kiuta? Unay, nga naman. Daay bahay si Tulyo. Ibaligya ko nun na nila, bahay o kiuta. Usa man interesado ka? Pila man ko rin paligya, nay. 2 million man to'y akong nadunggan, pero mahangyo pa ko nun na.
Mao ba? Oo, sa man ato bang atos Tulio, atong klaroon og pilagi-baligya. Kay basig na bursyento puntong kanahan nga kung ipangutana, basig mi patong puntong dako kaayaw. Oh, sige na, ato-ato ang sinitolyo. Ang tinuo tilya, bibing. 1.5 ray akong baligyan eh. Kanya ka nang nag-deal siguro, ana. Siya ray patong. Wako kay bawa pilay ang patong. Basta, 1.5 ako dawaton. Ay, kanahan gatos Mercedes Oh, na. Kasi Mercedes na. Si Denggod, siya may nagsulti nako nga baligya ko nuning bayog yuta ni Tulio. Pero maguntahan ako ni Tulyo. Ngayon Oh. ipaligya man ninyong bayo gyuta. mao mularga mig Australia god. Mao nang amulay baligyag 1.5 million na dili 1,500. Ato mi puyo dito ang kay dadon sa taon ko sa kong anak taon dito ang masadadon ni na akong bayi og yuta dito Australia. Mausad no, sakto ka. Unya kanos aman ka mulargag Australia di ay. Sa ingon sa akong anak, kay siya may makuha nako. Ay ako naman taong usa din Iyag yung kunong ikwaon by December siguro. Doon ako dito. Ipahika niya daan ang mga papilis nga gikinahanglan. Pero ako siya gingnan nga pangitaan ako bayar ang bay. Kay lisod man sagto ako dito may makatanaw aning bay. So ni Tulyo, 1.5 ray imong balik Oh, ini kana. kun dahil ko nimo diha. Oh, 1.5. Oh, siyempre. Kay mao man raman ay akong dawaton gyud kung dunay mo palitan Sige noy ha. Mabalik lang niya mingari. Ako sampay bao na nga akong uyab nga Amerikano. Nay, misugot si Tian. Yung paliton ang bahay ni Tulyo. Mauba. Unya kanos abay sa pagpadag kwarta. Sunod si Mana, Nay. Magpadaan na siya. Wow, hala makapuyo na yung kong bahay nga dako-dako. Kay maug yun ni pangandoy na ko sa una anak sa buhi patos tatay ni mo. Mao ba, Nay? Oo, inaha kay itong amahan ni mo. Daghan kay itong ipasalig na kusuyang pa mi. Ingon pa siya ay nga palitan ko niyag auto. Nagpa-simbol na ko no siyag auto. Pero, unsa ba nga, pisa ra maiyag na palit. Ha? Usa man pisahan, Nay? Keyholder good. Unsa? Nay, napadang keyholder ka nang gibutangan ako siya sa parador. Sige lang, Nay. Basin pon. Palitan pa na itan dyan og auto. Papalit ang yun ay, kay kadang mga silingan na nga himantayon nga, nagpalakaw nga manghut-hut ra kuno tas tigwang Amerikano, pasuyaong ko kita sila. Papalit ko na yun ka ng sakyanan, ha ka ng, kuan ka ng 4x4. Nga di sa kinan nga 4x4, Nay. Makita man gina ni mo sa kilid sa sakyanan, 4 niya na ay X niya, 4 na sa di, 4x4 na. Da, uy, nanay, biya, 4x4 ka na, Nay. Uy, dili man sa na brand sa sakinan. Ay, bahala na, bisan unsa basta sakyanan nga upat ang likid ay. Unya, nagpadag yun o kwarta ang Amerikanos akong anak. Gipadadaan siya para bayad sa bahay. Oh, yan na. Yan ang tutulos yuta. Yan didumsel. Diara po daw. Permahin lang na ninyo. Unya, time pa kaysa may witness, ane. Oh, Tio, diara niyo snack, Tio. Snacks niya, Tio. Mayo. Ibutan na diyan sa misita. Do, ibutan. Siya, papirmahan na para sa witness. Pirmahin dong, oh. Ha? Oh, permahin mo, May. Ikaw na hinoy among witness ani, May. Oh, di ko preso na, Tio. Ayaw ka, Goldong. Dalawon ka na mong mapriso ka. Dala. Pati lang ko, ano, oy. Saba niya, oy. Kumidyahan na gani na siya. Di ka mapriso, ana, oy. Sige na kitagaan, kag 50. Sige na. Permahin na. Arbahuman na ni. Oh, so okay na. Wanay blima, ha? Okay na. Unya kanos amang kamupahawa din ni Tulio kay ang pagbalhin naman namo din Ako takailan ko mga duha kadlaw or makahipos pag gusto akong mga gamitin sige. Sige, Noy. Diha ka adlaw. Napalit yun sa akong anak ang bahay ni Tulio ug nakapamalhi dayon may pagkasunod ugma. Suya lagi kay atong mga silingan. Sabot pag yun nagmasuya na kung makapalit na kag auto. Unya na lang, Nanay. Uy, kay maikog patan dyan.
Dako ra ba kaayo si gasto? Kining nak, unsa may plano nimo inig anhi ni Jan, magpakasal dayon mo? Aw, sila akong actor, Nay. Unsa siya? Ikaw ba ay mamugos kay inig are adto? Aw, siguro magyud nga magjerjer mo. Ay, sususay na lang ta, uy. Di nakabata, uy. Usa na sa tuyos Amerikano ang pag-anhe. Balibaran na nimo di ay. Labi na nga dako na kay naggasto. Nay, Huwag sagyod nga makasal dayon mo ha. Ingna nga dali rang kasal din eh. Automatic dayon kay saya kaayo na. sapa diya, Nay, uy. Unya na, uy. Sige na, Nay, ipahimutay na to ng ubang mga butang, oh. Wapam ni mahimutang, oh. Ay, ako rin bahala, anak. Oh, nga dumang ka. Naghinuktok man ka diha, ha? Nay, wala man manawag na ako si John. Oh, basig busy pa to. Naunsa baya ka. Di man gud, Nay, pa. Kay sabot na mo. Kada Sabado, diri sa ato, manawag siya. Unya, pila lang ka Sabado, man gud siya manawag. Tuod sa no? Ay, paabuton lang ko natukod. Pero uwa ni mo suwaye nga ikaw ang manawag niya. Akong gisuwayan, dili naman mag-contact iya cellphone. Sa Facebook, chatis yung messenger. Pili bitaw ko niya message. Hapit na rabang ang ikiingon niya nga mo ani siya sa ato. Dini sa Pilipinas, sunod si Mana na. Ay, basig surprise ako kaniya nak. Munangwa na lang siya manawag ni mo. Basi, Nay, no? Huwaton lang nato nga manawag siya or mo text siya ni mo o di ba mo message sa imong messenger. Nabalakag yung tuod mi kay wa na may tawag ka ni Jan. Wara bagid may balitag na unsa siya. Madayon ang iyang pagbakasyon din sa Pilipinas o dili ba? Hangtod nga usa ka adlaw ana. Nak, na-message imong cellphone. Murag imong messenger. Hi, Nay. Nao. Uy, si John ang nag-message, Nay. Ha? Unyo sa bayang message nak? I'm coming to the Philippines. Ada! Nawa, muari lagi kyun siya. Ala! Hala ka nindot iya kag surpresahon. Hala, kanusa magkasya mo abot tinis Pilipinas, ha? Sa pagkatinuod lang, excited na kaayong mi nga magkita sa Amerikano. Unya, may nadawat na sang message ang akong anak. I'm here in Manila. Hala na sa Manila, Day! Magkita na gabi si John. Sa dihang mi message niya si John na ana siya sa airport sa Cebu, mao nga amo dayong gisugat. Nay, nanggawas sa mga pasahero, Nay. Basig na ana na si John. Usa ka dito'y daong ni John, nalimot ra bagkoy. Kuan, Nay, guwangon na siya, Nay. Unya, putiun. Naraya picture, Nay, oh. Ngano dili man siya mo video call, uy? Sa messenger man na siya mo chat. Tanawa na kang-awa kay daghan na rabang nanggawas nga mga pariner ko. Wala na gikulbaan man ko, Nay, uy. Ay, sa ka-excited na kita ni mo na ka makita na di mong imong mahal. Ay, kadindot. Uy, yan na. Nanay Amerikano nga nagsigitan aw nato nak ay. Ha? Hala, bulhog man na. Uy, hala, kalain o sa pag-ATL. Nagsigitan aw nato. Uy, hala. Miduol na to. Miduol na to. Hala. Ben, is this you? Oh, you? I'm John Darling. John McDarling. John? Ikaw ni? Oh, yeah, it's me. I'm here to marry you. Ko, bati anak ko di bugnaw. What? My God, what happened to you? What happened to your face? I'm having an accident. What? No, this is not you. No! Oh. Bibing, asa ka? Bibing! Mom, where's this going? Ha? I don't know. I don't know. Wa ko mahibaw kung saon nako ning Amerikanuha. Pero tinaginong usapas siya gitsura. Ang nahitabo di ay niya, naputan siyang dinamitas ilang gitrabahuan kay Minero man. Ug may nalangkan ni kay nabuhi pa siya, pero naputol gyud ang usa niya katiil. Mao di ay wa nakabidyo call sa akong anak tungod sa nahitabo niya. Mibiya man ang akong anak ko niya, wa na magpakita sa Bombay. Akong problema ron kay ang Amerikano nagsikig pagkita sa akong anak.
Unya nahasol na sad kay ko kay kini laging daginuton atong in English. Unya kay nakadawat naman lang kong text gikan sa akong anak nga papauli-o na lang kunon akong Amerikano kay di siya makigminyo. Unsaon man ni nako nga nakagasto na rabadig dako. Naglagot yung kung mayo sa akong anak. Naa para ba diring Amerikano. Naglibog ko kung saon ko ni pag-ingon nga pauli ng Las Amerika. Unsaon man ni nako ay palihog kita unsa man og kamo ang pasultihon. Tilia. Hello, Ate Pres! Good morning, ma'am! Good morning, ma'am! Sa tanan mo naman natin ato karon. Good morning sa tanan. Nya, kadiyot Ate Pres, ako sa ni great ning gi-text ni Parinonoy Sumbilon Tabar. Kay- Oh, sa Atong sender karong adlaw Gulyat. ato Cinder kuan Tilya? Tilya. Tilya. Oh, si Tilya. Simple naman kay ni yang kuan. Para na ako Ate Pres, simple naman kay ni. Why kini man gyud problem. Pero problema lagi ang iyang anak kay ni walk out man nga nakakita Sa sa diferensya Amerikano sa- nga pungkol na tingali aw ka ng bakol na unya na ang usa ka mata na bulhog. Sudlot ko ng mata Ate Oo, Pres. unya usab na nimo nga Oh, imo na lang gud ang dawato na lang na nimo oy bibing. Oh, Kaya sa mga na nakuha ng kagbay. Oo, tinuod. Baan biya ka. Hindi ko dawat eh. Ano? Pasup-sup sa merkado yung Kasi ito mo isda. Silya, ina si Bibing imong anak. Dili man. Agwanta lang Oo. na niya. Dili ka na tinuod gugma iya Ate Oo, Pres, dili, di ba? pangwarta. Oh, maorag yun na. Oh, Dili, ana. sakripisyo ka dito Tinuod, na uy. ana. Ayaw usa Oo. ka ng gabaan ba ka sa Amerikano Tinuod nga. kay ang sa Amerikano tinarong nya imuha. Nya. Pangwartar da ito. Kana nagkakuan mo maayo paglawas ang Amerikano kompleto pa na-disgrasya man ng tao di imo lang sa tao ng kuan ka O dili de mo till death do us part. Oo, Og mauna og kaya- kaslon mo di ka mo tuman ng till death do us part. di ato yung kuan ng pangwarta ra gyud. Pangwarta lagi Pero Ate Pres. kuan na usa nga imo sa sakripisyohon ang pagserbisyo niya Tinuod, kay oy. nakabay og yuta ka tungod biya niya. Oh, 1.5 million ang iyang bay. Biya ka Bayran sa Amerikano. Pero sa ako nasabtan ang iyang gi-iron ragyod sa Amerikano ang kangilad sa naong. Ay, so simple kay katong karaan yang picture mao to imo. butan man good. Nabutan. Oo, marag- Pero Ate Pres, di ba na plastic surgery na? Plastic uy. Oo. Di na kay kwarta. Na ito nga, na yung mga bayo na kayo. Sa nasod. Dagan magkwarta yung kuan. Malagi ka ng, ayo lang ganun. Teka, tingalig, ibo ba ng tambagan nga, palitan, ipa-plastic surgery. Nya, palitan, nabako lang sa katil, artificial nga tiil. Di ba? Ano ba? Dahil kay gili sa isulop, huwag maglakaw sila. Oh, facial. Kadang ito nga face mask. Pero, kaya ko ng COVID. Oy, pa-plastic surgery lang na. Okay, night Dahil bibing. Ayo. Naam gili kwartang Amerikano, Ate Pres. Basin, og suwayan sa sis Amerikano, Ate Pres, nga. Dili, di gini sa suway ka na natural. Tigali, mao na gito ikaw kay Oh. na aksidente man. Pero naamay ka ng plastic surgery sa Amerika, wala lang yun siguro siya, no? Oo, yan, bako labi at ang Amerika. Ah, nabakol din. Ang problema Kaya napisok ang mata ko, kaya nabulhog. Yeah. Kung atong ilang na-aksidente Nabuthan og dinamita dito sa mining site. Sa mining site. Na ako nakita ni Agi ko diya sa may BCMC Ate Pres. Oh. Ang atua taong Pinay ug ang Amerikano kasumbagay. Ano ba ganuman? Opo, unsa kay gililisan ato kay dagian ra man ako. Sumbagay. Ang sumbagay ang duha pak pak pak. Olo, no. O pero ang mga tao agi ni ko anila murag watak iba og unsa to babae siguro, basig og unsa to sila basta gisumbag ni Amerikano sa daog. Amerikano wa katimog. Nagananan kango-kango hubog siguro to Amerikano. Ang kani man Kay buntag man sayo. Kani man kulyat. Kanto di check out yan. O check in pa to. Wa bayre. Kuan man ko natin press Goliath kanang kaning gingon niya nga kanang problema man ko ni Bibing kanang ginahan kay iyang anak sige communicate nga papulion na sa Amerika kung saan taon niya pag yung papaulion nga minus ako na siya in English yung anak din nagyud pagkita mo na problema sa inahan no Dili nakita nila sa airport lagi. Nakita mo sila sa airport pero nilakaw ang anak kay gibatian na sa daong. Lagi. Ano problema sa mama ron kung saan niya ng Amerikano na ingon Dili lagi iya tabagan ni si Bibing yang anak nga ipagwantala na isakripisyo huy sa pag-atiman, pag-atubang, pakigsulti.
Kay ina na ba Di lang gyud sa kadawat sa naong. Muli nga wala ka siya unsa man. ay sa kung gingon ni Alan may facial dog na may face mask ka. Christmas. Facial ganito. Ay, di naman ta maklaro ba't di matagnaw kay ngano na naman tayo face mask. Oo, Di naman yun, maklaro normal naman ta. tagnaw. Sulbada magina. Di ba? Ano sabi, tinarong ko silba. Tinanong ko sulbada na iyan na lang yun ang iyang inahan ba? Kana siya na lang mo ilis ang anak. Ang iyo na Amerikano. Tinarong ng imo. Oh, tinanong ang iyo. Nanggaw mo ng imo pants. Ang inahan ikaw ni ka. Ang inahan mo pakasal. Ay no na Jo kanang bati naman jo kag naong jo. Ako na lang inahan kay mo ko hospital mo ko ni mo Dili ano ba? ka Amerikano ato magbataan on di tiguang. Tiguwa mo kanan. Guho na ko na. Una gyud nya. Guhal na ko na. Ang Amerikano pads nga Oh. tiguang pads. Pagkita Ato tanon. nagbatanon pads. Di Wala sir di. magwan. Pero Wala, di sa sibat man, di. magguwa. Mo ano lang niya mama. Ako na lang sirba kay bati bitaw sa kay kag naong na ba? Ayun. Ani, madaya, mama. Maglisod na sa English, imo sa masulti ang daghan. Parehara sa sakong kaila, isa. Okay, we'll go home now, isa. To learn. Ha? To learn ko no. Ay, isa, okay, go. Iyahag, sulti, to learn. May tuloy. Tolin ba To learn, siguro pag ulit. Sibat ba? Alang kaluoy pulay. Mo na sulta sa uban yung garaan ba style ba? Di mao na lang to Ate Pres, nga Oo. pangyo lang niya ang iyang anak nga atuban na lang niya. Kanang agwantahan lang sa Okay, anak, nakabay og yuta. Maluoy be sa Oo. daan ng Nakabay. naa naman gyud na. Oh, nakabay ra ba? Yan naman, oo. Nakabay og yuta sila tungod sa Amerikano. Nya. Iya na lang. Imo nang sakripisyohan pag-atubang, pag-atiman, yan ibalik sa foreigner nga to sa gawas. Gawas? Tigali ka nang ikaw baka Makadawan sa iyang mga beneficiary dito, mga benepisyo. Oh, ini kakasal siya na yun. pensyon ba rin Oh, niya? pensyon. Diba? Oh, dagko kayo ng pensyon. Amerikano, at Abas ka itong gingoy gisadis na to nga pwede ba Na ipaplastic magkani surgery? kaila gulyat nga daka nag-isip mga kuan diri kay ang yang modus ato sa gawas magminyo og kunog mga disabled. Oh, Oh. Disabled ba nga Amerikano? Oo niya. Oh, edi kamatay. Tingali Di na. ba? Ay, oh, ana. Nenay na lang oh, yun. yun, no? Hilo. Hilo. Amaw. Dami daw, Ate Pres, kay ka na lang ako ang kailapon. Usa sa akong kailapon. Ang iyang Amerikano, US Navy. Sus, dako ang pensyon kada buwan. 300,000 kada buwan ang pensyon sa US Navy. Grabe ah. Basta yun hindi. Oo. Ato na siya po US Manila. 50 na pa na. Gyan naman niya po yung hilo. Hilo. Kundi na ba ta ha? Amaw magkapansoy. Ayaw mo ana. Balik ta sa tinarong Priscilla. Ha? Tinatong nga pagkahilo. Bitaw mo na lang to. Tilya. Tilya, oy, bibig. Tilya. Dawata na bibig. Oh, Oy, ayaw. Maluoy ka, oy. Kay niago na, kay ninganhin mo. Kung magpakasal siya ni mo, okay ra. Mao Okay yun. ra, pagkasal na lang. Kunya, Ang ilaw. agbantahan lang sa total, may kwarta. Nya, ima. Palitan na lang si Angelo. Ay, pagkaroon mo kaya hindi ira ba ta? Oo. Nagili ay Angelo ko no. Lang to di storya. May babasa niya ba? May babasa? Lang to di storya mga baba. Magkagaba, yun. Oo. Kung panalitan ni Kaya Nana. bumalik to sa Blanco Sulatan dito sa Puno Samuel ato dito ganyan magpagandang tanaw sa Ginoo dili man ang hitsura kundi ang kasing-kasing. Oh, lagi. Apan siya di gyud niya mada. Dado na lagi, ahato na lang niya, dada. Angelo. Dado na lang mo niya. Bibing, Tilya, ina na si Bibing mong anak. Agwantahalag una na kay magkagaba biya na ina nga. Ayaw day kay magkagaba biya na day ni Abia kay nakabawi tagyuta tungod biya niya. Ang kwarta ra ba Oo. di ka sa singot niya sa minahan. Sakripisyo lang Di ka sa singot sa minahan di na magbasta-basta. Ayaw, ikuha ng ikaw. Sa mga gilid Elbar, o ikaw ba? O sa'yo mo buhaton? Asa ko dire? O sa'yo buhaton ni maning babae? Ang hilo. Uy, pamauli ba? Salamat agad ba na ito tulaman noon. Kung